Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulandag sa mga unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og ginabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo og silin, 30 anyos, minyo og may anak. Tagoa lang ko sa address sa Pahak Lapu-Lapu City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga babae. Aron nyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nak, Jasmine, andam na nako ang imong mga gamit. Imong Girl Scout nga uniform na plansya ko na, ha? Thank you, ma. Dili magkiatid to, nya ini camping, ha? Oo, ma. Oh, Jasmine, kumusta man ang inyong camping gabi eh? Okay naman, ma. Oh, nya anong ingon ana may munaw? Mura makag nag-uol. Doon ay problema. Uwa raman, ma. Sakti gani ko big tarong be. Ngano ka? Uwa lalaki, ma. Matog na ko, ma. Unsa ni bata ah? Mura magwa sa mood makigistorya. Ah, sabton ko na lang. Tingali gikapoy lang. Pero, lungaga sa nimbugas nga akong gipalit ha. Kay magkuha po kong Jasmine sa eskwelahan. Unsa? Naara ba na si Jasmine diha? Ha? Sa'yo di ay silang gibuhian? Ambot lang. Udto pa man na siyang nauli. Mao ba? Ngano gud? Tingali ba ya ugwa ni musod sa ang klase sa hapon? Bigani. Jasmine! Jasmine! Wa ka musod sa imong klase sa hapon? Sakit akong tiyan, magod. Ano sakit man? Sumday mo gikaon? Ambot lang. Kalit naman ni. Pumarag tambal ha. Yung pagsigig absent, uy, kay hapit na ba inyong exam? Ma. Asa naman is Jasmine? Wa pa man gyud mo gawas. Ay gipatawag sa prinsipal kauban sa kong anak. Ha? Kaya nga naman, day? Ay ambot lagi uy. 5 man sila kabuok nga gipatawag. Kulbaan man gani ko. Kay tingalig na ay sa ning mga bata ah. Unsa? Abuton lang nato. Kay basik kita mo isunod nga tawgon sa prinsipal. Sir nga naman, di ay. Nakasa akong anak. Dugay lagi mo naghuwag-istorya. Hapit na good mo sa kaoras ang among pagpinaabot. Bitaw sir. Mga mama, inyong anak lang siguro ay pangutan Jasmine, unsa man? Nga wa man kamutingog diha. Doon na kay nabuhat nga sa? Ha? Tugaan! Misis, hinahinaya lang tingalig storya imong anak. Ay, ini ay mas maayo ay. Mas maayo kung adto lang tingali ninyo pangutanon inyong mga anak inigabot sa inyo. Kaya tingali dili sila komportable nga nahilaing makadungog sa inyong panagsulti. Unsa? Sa dito pa mi sa principal's office, wa ko makasabot sa akong gibati.
Kay 5 ka buok estudyante nga babae ang gipatawag og apil ang akong anak. Og samtang naglakaw may padong pauli sa among bahay, mura na gyud og nisaka ang akong nervyos kaysa akong una-una. Tingali og may nabuhat yung sa ang akong anak nga murag lisod man kaayo isulti para niya. Unya, karon nga niya natasbay. Sultihi kog unsay nahitabo, Jasmine. Sulte! Unsay nahitabo? Nakasara ka? Ha? Unsay kuhan? Tarong akong tubag! Dalago tabi ako! Ito pagkamping na mo, maba. Oo! Kaya naman, ha? Samtang natuko, naibang mong kunay niikap sa kundungan. Oh, unsa? Kinsa man? Nagumata ko gamay, ug pagtanaw na ko, usa din sa kong mga maestro. Unsa? Hanyamin ako kakura, 5 man day may kabuk estudyante nga iyang giikap. Unsa? Sus! Pagkahibaw na ko, Mare, misaka gyud ang akong dugo. Kilaliman ka pagkamping pamdening tabo niya karon pa ta mahibaw? Maulagi, Mari. Unsa gud ini eskwelahan na, oy? Dili dahil kapasalig sa itong mga anak din kay ultimo maestro, mangunay man. Ug nga pa nahibaw anak ko, Mare, ay. Dunay usa ka mama nga naking istorya gyud sa in-charge nga maestra tong adlaw sa ilang camping. Giingnan man lang hinuon siya nga posible pa kuno nga mabalita kung reklamo pa ta. Kay ngano kuno karon pa ta misulti nga pila naman kuno kabuan ang milabay. Unsa? Kabuang ko na ng maestraha. O gusto may buto lang ipasabot? Pasagdan na lang ni hitabo, ah? Mari, kinsa na nga maestra kay akong sulngon? Karon misis, ni naman ta sa among office. Sige storya, kung unsay buot nimong isulti. Ma'am, unsa man ni hitabo sa among mga anak? Unsa man? Walang mo'y aksyon ini, ma'am. Kisa ako nahibawaan para bagyod no, kay bisag nahibaw na mo sa sitwasyon sa mga bata atong hitabua. Pero gitugutan gyapon ninyo ang maestro nga motudlo dinhi. Unsa man ni ma'am? Inyong gitolerit ang kabastos sa inyong kauban? Ma'am, dili sa ingon anak, ma'am. We are just trying to protect the school. Kung naguna-una mos dungogan ng eskwelahan na, ma'am, giuna-unta ninyo ang safety sa mga bata. Kinsa may ganahan mo pa enroll din ni ma'am? Kung napadayon pa ng maestro nga magtudlo din nga usa ka manyakis? Ma'am, please. Hinay-hinay sa imong storya. Oh, kaya no, dili bago di ay na tinuod, ma'am. Pila na kabuan? Mag-upat na kabuan? Pero karon pa may mahibaw ang hitabua. Pero wag yun dayon mo gihimong aksyon or matagan man lang hustisya ang mga bata. Unya karon pa gihibaw atong gagong maestro. Dili na makita. Nagtago-tago na. Ma'am, Sige lang, ma'am. Mag-abot lang unya tag-asa ta angay mag-abot. Kaya ko, mukiha magid ko. Sabuton ko gapil ang ubang mga ginikanan sa mga lain pang estudyante nga involved aning hitabua. Og siguroon gyud namo nga hasta tong mga teachers nga nitabon aning hitabua, maapel gyud. ma'am. Pertingan nyo sa mga maestra, ingon man ang asawa sa maestro, nga mao'y nang hilabot sa 5 ka estudyante, apil ang akong anak, nga dili na lang kuno ipadayon ang pagpasaka og kiha. Sabot-sabutan na lang kuno namo. Pero, desidido gyud mi nga mga ginikanan nga mahatagan og leksyon ang maestro. Kay basin og hagbay na ninyang gibuhat. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Doon na ba'y tuluwagon ang eskwelahan aning hitabua? Kaysa akong tanaw, kung wa pa mosulti ang usa sa mga estudyante nga involved aning hitabua ngadto sa iyang papa, dili sa gyud mi mihibaw. Ikaduhang pangutana. Matud sa akong anak, katong teacher nga in charge sa ilang camping, niingon di ay kuno nila nga dili na lang ipasaba aron dili mo katag. Gusto ba gud di ay na nga ilang gisultihan ang mga bata ana nga pahilumon aning hitabua?
Mahimo basad siyang apilon og kaso, ingon man ang ubang teachers nga nahibaw aning hitabua, pero mas gipili lang nila nga magpakahilom. Ikatulong pangutana. Kadto di ang maestroha atol atong hitabua, hubog kuno nga nisod sa ilang quarter, samtang nangatog sila. Pwede di ay mo inom ang maestro nga naaman siya sa eskwelahan? Pwede ba ni namong ipuno sa among pagpasaka o kaso batok niya? Ikaw pa katapusang pangutana. Hangtod karon, wapaghihapon ni Gimaw ang maestro. Og bisag kapila na gipangutana ang iyang asawa, wa kuno siya mahibaw. Aning hitabo ang nagtago-tago siya. Buti pasabot ba nga guilty gid siya? Good as tangtangan na lang bagid siya license sa pagkamaestro? Or naa pa siya chance nga makabalik og tudlo? Kay gusto magudunta namo nga matangtangan na gid siya og lisensya aron mo tagam. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, si Lynn. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal, personal, mga emotional na itong mga pangutanag, mga problema ay mong kabalaka ato ng pangitaan og solusyon, kalinawan, no, kasulbaran mo na ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain classic yun ang pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ang importante kompleto ang mga pangalan, hinungdan sa inyong mga pangutana ug mga problema. Ay gyud mo pag duha-duha kitang tanan na amang gyud tay mga problema mahatagan na gyud nig kasulbaran ug solusyon ang tanan. Di maguol guys. And greetings and a big shout out and thank you sa tanan ako mga likers and followers sa ako ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. Guys, please continue to like and follow me. Comment lang mo din ha, no, kanang mga comment na ako miso na hatagag higayon nga mabasa na ko inyong mga greetings ug mga posts, mga ikasulti din ha sa kahanginan. Ug nami mga personal nga mga fun questions, okay ra sad ato nang sulayag tubag inyong mga pangutana guys, no? And hello also to Sally Alfante. Good morning Attorney Elaine, salamat kaayo sa pagbasa sa akong message from Tabtoy, Tuyan, Naga City. Also to Mikay K, no, Rojo. Hello to Joronel Ponting, to agoy di mabasa ang imuhang panganswer kang Mary Ann Antepuesto. Hello Attorney Elaine, pa-shout out sa Antepuesto family. Also to Laika Jane Iso. Hello to you ma'am. Ug kang Ma'am Beverly Padua de los Reyes. Kusog kay ni siya mo comment. Hi Ma'am Elaine, good morning. Have a sweet smile. Thank you kaayo ma'am, no? And letter sender nato karong adlaw kay si atong tawgon si Celine, 30 years old minyo na ay anak. Itago lang nato ang iyahang address pero punto legal ni ang iyahang mga pangutana kabahin man gud ni sa iyahang anak, no, nga babay atong na paminaw katus Jasmine kay gipatawag sa principal, no, na tingala unya kay nakasala man ang iyahang anak kay gignan to siya hinay-hinayag storya gipa nahibaw-an ug na sabtan didto nga unsay nahitabo, no, sa iyahang bata kay naaman toy nahitabo nga nagcamping unya medyo na ay nihikap kuno sa iyahang dughan murag nahitabo ani 5 ka estudyante, no, labot ang ilahang anak. So muna problema sila kay nahadlok sila nga mapasakahag kaso. Anyway, una niyang pangutana, do na bay tulubago ng eskwelahan aning hitabua kay sa iyahang tan-aw kung wala pa musulti ang usa sa mga estudyante nga involved sa nahitabo ngadto sa iyahang papa, dili gyud kuno sila mahibaw. Well, naamang gyud na gitawag under the law on torts and damages guys nga ang eskwelahan subsidiary liable gyud
kay nganuman mahugmang guning eskwelahan nga ikaduhang ginikanan. Liman lang ka nga sa tibuok adlaw labi nag mag-eskwela sila Monday to Friday, mas daghan sila gitagan nga oras nga na sa eskwelahan kaysa sa balay or sa ilahang panimalay. Therefore, labi na kung minor de edad, dako gyud og responsibility isip second parents, no, ang usa ka eskwelahan ug ang mga maestra. To some extent, I think they should also be held liable sa mga nahitabo sa imuhang anak ug sa mga panghitabo dinha sa eskwelahan. Ikaduhang pangutana matud sa akong anak, katong teacher nga in charge ilang camping niingon di ay kuno nila nga dili na lang ipasaba agoy aron dili makatag. Husto bagod di ay na nga ilahang sultihan ang mga bata nga pahilumon aning hitaboa. Mahimo basad siyang apilon og kaso ingon man ang ubang teacher nga nahibaw aning hitaboa pero mas gipili lang nga magpakahilom. Yes, no? Labi na nga ang mga maestra mougid ni directly responsible sa welfare sa ilahang mga estudyante, unya kabaw sila nga kaning nahitabo violation ni sa katungod sa usa ka babae. This is a form of acts of lasciviousness kung hikap ra man gani gid sa dughan tinuod ang nahitabo. Di man na nimo basta-basta baliwalaon. Traumatic man na para sa bata kay di man na siya sakto, di siya ordinaryo, lain siya, no, and na-violate ang iyang pagkatao. Therefore, ikaw nga maestra, you are duty bound to make sure nga ang welfare sa imuhang estudyante no will be taken care of. Dili nga ingon nga abi mauni ang nahitabo pasagdan na lang hilumo na lang sayop na kay an act of omission sala gihapon na dili tanang higayon nga ang at mahimo tang sad-an tungod kay atong gibuhat usahay mahitabo pod nga sad-an ta tungod kay wa ta ni buhat sa angay natong buhaton, and that is our responsibility and duty as a teacher. Ikatulong pangutana kato di ay maistroha atol atong hitaboa hubog kuno agoy og nisulod sa ilahang quarter samtang nangatulog sila. Pwede di ay mo inom ang maestro nga naaman siya sa eskwelahan. Of course, kada kung dili ana, pwede ba namong ipuno sa amo ang pagpasaka ug kaso batok niya? Pwede gyud kay that will aggravate the negligence or sa nahitabo. Eh kung wala pa lang siya naghubog-hubog, iyahaman ta ng responsibility in town nga unsay tawag ni man magbantay, magatiman. Siya naman hinuig himong atimanon, no? So dili sayop kaayo. Ikaupat ug katapos ang pangutana hangtod karon wala paghihapon ni gimaw ang maestro ug bisag kapila na gipangutana iyang asawa wala kuno siya mahibaw. Aning hitaboa nga nagtago siya buot ipasabot nga guilty gid siya. Correct. Good as tangan na baya na bagyod siya license sa pagkamaestro or naa pa siya chance makabalik og tudlo. Kay gusto manggod unta namo nga matangtangan gid siya og lisensya aron mo tagam. Okay. Then you'll have to file a case, no? Ngadto sa PRC, no, kabahin anang mga anang panghitabo para ma-investigate ug moagi pud ta sa sakto pud nga procedure sa pagtangtang og lisensya kay di man na basta-basta pud nga kay abi ni reklamo ta automatic tangtangon. Of course, no, hatagan pud sila higayon nga mo depensa or mohatag pud, no, og tanang dokumento in their defense. And then ang husgado, no, administrative man will try to check kung unsa gyud kabugat kay level man sad gud na di man pud na gyud pud ko moingon nga automatic na kung naay reklamo automatic tangtangag lisensya moagi gyud pa sa proseso. Naa pud na sila level pud of penalties nga maingon nga kung pananglitan kausapan ni posible nga basin suspension lang sa unya after kung mahitabuan na pod lain na pong sayop sa iyahang pagpractice isip maestro then pwede sad nga matangtangan na gud siya lisensya altogether. Ang importante is makatake siya responsibility for what actually happened. Ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.